Laingon kayo ngalan sa Ginoo. Ini adlaw ata naka-celebrate sa beautiful Sunday. Ini kapuntagon excited ko nga mo-share kaninyo sa mga maayong butang nagikan sa Ginoo. Mayroon ka mga maayong butang, ano man, pulong sa Ginoo. Wala laing maayo, maulaman pulong sa Diyos. Palihog, manindog ta. Ato mabligon ang atong balang kasulatan, padayag o pinadayag o Revelation 21:22. Wala ako'y nakitang templo dito sa siyudad, kaya ang Ginoong Diyos nga labing gamhanan o ang nating karnero maumay templo dito pagambutan. O Diyos nga labing gamhanan tinubdan sa tanang butang, tuburan sa kaalam o kahibalo. Ikaw ang Diyos nga nagmugna sa langit o sa yuta. Ikaw ang Diyos nga nagdala kanamo nini nga dapit. O ikaw ang Diyos nga nagpataliwala kanamo gikan sa landong sa kamatayon. Imo kami gidala karon Ginoo nga malipayon. Amahan, niini nga kabuntagon among ipangayo nga nakanimo ang imong giya ug ang imong panalangin ug ang imong biho. Amahan, kini ubos nimong alagad nga magadala, magabatbat, ingon nga imong tigpamakba karon, ingon nga imong representative. Ikaw Ginoong Dios mga ampli nini ubos nimong alagad sa bakba nga magasulti ako dili sa akong kaugalingon kun dili magasulti ako gikan sa imong pagmando. Amahan, gapusa ang tanang buhat sa kabaldahan karon. Kabaldahan, garbo, problema, balakian, dili makaabot karon in the name of Jesus Christ. Amo itugyan nimo Lord ang tanan ug ikaw mag-aambli sa tanan namong salabutan ang among kasing-kasing nga mo'y kabutangan sa imong mga pulong. Panalanginan nimo gikan sa labing kamay bata ngadto sa labing hangtong. Mauli mi Ginoo nga madaogon, mauli mi Ginoo nga gawasnon, mauli mi Ginoo nga balon namo ang imong panalangin. Ikaw among saligan, ikaw among tugyanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, akong i-share kaninyo mga kaigsunan, the final dwelling place of the sin. The final o katapusang puy-anan sa mga taong balaan. Ingnay mong tapat, puy-anan sa mga taong balaan. Kung magamakag pa niya, dahil ang imong balay barong-barong, pagkahuman sa imong bayag, hilabihan ni Dota, puy-an. Samot na siguro kung ang imong puy-anan, nagiingon din katapusang puy-anan sa mga taong balaan. Kini nga dapit mga kaigsuunan, dapit ni siya nga naang Diyo, nindot kaayon Diyo. Kung naamay naingon nga, ang Oklahoma yun, nindot ang Diyo. Ang Pagkabayas Island, nindot ang Diyo. Ningon sila, ang Paradise Garden yun, nindot kaayong Diyo. Umingon sila, ang nindot ang Diyo dito sa bukid sa Albinda. Igsoon kanang tanan, mga temporary lamang na. Kanang tanan nga itong nakita, aming kalibutan na, temporary lang na, nga dapit. Hello? Kini kalibutan na mga kaisunan, o training field na to sa mga Christian. Dinihin na to mailang, dinihin mapakita, dinihin mapadaya, nga ang kinabuhi sa Kristohanon, buhang ipagdaghan kaayo nga mga pagsulay, dayon sa diha, nga hingpit na tainin kalibutan na, nga sa diha, nga mahimo na tambalaan, ay andam ang Diyos. Dwelling place. Final dwelling place sa mga tambalaan. Unya kini nga dapit, mao ang langit. Kinsay ganahan mo atog langit? Tanan ba ta sigurado? Sure ba ta nga ang atong pagsimba karon nga nisimba ka tungod kay gusto jud ka nga makikauban sa Ginoo? O nisimba na ka tungod kay attendance ba? O nisimba ba ta tungod kay tradisyon na yan? Nga kinahanglan, every Sunday mo simba ko. Sa tinuod nga pagka-istorya, ang akong mensahe karon the final dwelling place of the sin. Kining nga kanta, iawit ron, mati nyo nagsabot. Kay kining kanta ha, gabi pa ko nakadungog ani nila. Kaya gusto na ko, nga i-share ninyo ang anindot sa dapit. Langit mo. Biinon mo na ko, pastor ko, minun ko ninyo, ato ka sa bati, mga ligot, ang naganding duta kayo dito. Di mo ma-excited? Ma-excited mo, hawa pa mo nakaanto. Di ma-excited ka? Yes, si pastor ko na ningon. Pero nakaanto na mo niya, maot kayo sa natanan. Ako rin makaanto ba? Ang tatay, nindot ko no. Yan, nakabalo na mo. Tato na ka, pastor? Wala
sa katong langit din. Ako wala pa kanto. Pero ang akong Dios nga akong gilagaran nagpuyo sa langit. Unsay nakita nako sa Dios nga akong gilagaran, tingon siya, provider ka nako, pakantong ka nako, tagaan ka nako bisti, tagaan ka nako sa tiyanan, tagaan ka nako kwarta, saan na sa Ginoo? Ako naman tagang-taman. Nagpasabot nga ang tanan saan sa Ginoo tinuod. Hello? Ninyo siya, nga naa ako'y giandam ninyo. Unya kining langit, mauni ang atong dapit nga depositohanan. Number 1, a set deposit for treasure. Matthew 6:20. Safe deposit for treasure. O magdeposito ka din posible tulison, posible karnapon, posible kawaton, posible tabangkrap. Kaya ang mga bangko dito, nagdepositohan sa mga milyon-milyon ng mga bangko ginipositohan nila. Karon kay nag-declare man o bankruptcy. Ang uban pa nagyan. Listen, kay danahin ka aning kalibutan na pwedeng mausap ang programa aning kalibutan na. Nga naman, kay kini usa ka dapit lang na temporary ground lang ni. Puyanan lang ni nato nga. Temporary. O niya ang langit mga kaisunan, Matthew 6:20. Kung sige mo din ha. Muna nga, set siya na depositohanan sa atong treasure. Hallelujah! Woo! Wow! Una-una ako ninyo ba nyo? Safety baka nga nagdala-dala kwarta kada-adlaw. Tingli. Okay. Bato ka kung kita, magdala-dala kag 1 million. Bag-bag ganito mga sa mga ngalan ng mga bag ng mga mahalon ng mga kaila. Mga Louis Vuitton, mga Chanel, mga sama Gucci, Victoria's Secret, mga Yamaha, Honda, Suzuki, Kawasaki, Hauji, Alja. Pagmanto ka Kurugeta, sa una igsoon Kurugeta City pinaka-safe yun na dati. Alipay gani kay ko, kay gibutang ko sa Ginoo din ni Lupisainan, itong atungan, bakit din Kurugeta. Masente ba? Kontra din sa una, analang kurente. Basta na kailangan safe ka. Ang kontra sa una, nawala naman itong na mga kurente. Karon nilala ng maayo. Ang talawan sa una karon isog na. Ang isog sa una pwede na gyud isoga. Buot na kong ipasulti niya kaninyo. Ang kini nga kalibutan magkalala. Magkahadlok. But ang set na treasure na atong ideposito ng atong treasure nagtulog sa langit. Sa iyo Matthew, asahan ninyo. Pag ikaw hinoon kamong mga bahandi dito sa langit, di walay taya o ganay nga makakutkot nini o walay mga kawatan nga makakawat ini. Ang ato niyang dapit nga puyanan, the dwelling place ngadto sa mga banhaan, kuha na ni siya final, is a set deposit for the treasures. Kini langit. Amen. Kasi gusto mo ito dito? Sa giharian sa langit o sa langit kabutan, believe and obey. Believe and obey. Pag musuo ka, di yun musugot ka, imo ng langit. Simple tayo, pero lisod buhaton. Pag deposit lang mo daan sa imong treasure o sa imong kapdangan, katigayunan, lisod na nato buhaton. Hello? Lisod oy. Anong yung ko lisod? Kaya kung sa imong treasure karon, umiyon ka, ayaw sa ning buhatan. Buhatan sa ning para sa Ginoo. Sa lisod na ito mabuhat. Pero, bingon ko nimo ang langit, mao na giandam ni o mao na transferanan, depositohanan sa atong mga katigayunan na naa dinhi. Ikaduha, a register of the saints' name. Luke 10:20 o Lucas kapitulo 10 versikulo 20. Ingon din ha. Aba na yung kamong kalipay tungod kay ang mga yawa di bato kaninyo. Kung dili paglipay hinoon kamo kay ang inyong ngalan ay sulat dito sa langit. Palapaki ang Diyos. Paglipay hinoon kamo kay ang inyong mga ngalan na isulat dito sa langit. Tingnan mo, tapat. Kuhita imong tapat ang imong ngalan na sulat dito sa langit. Asa imong ngalan? Okay, pwede na kang mabutar. Pwede kang mabutar. Okay, pag mabutar ka, ang akong age sa kalibutan ha, sa kalibutan tanawa, na age limit, na age level.
or age requirements. Pag makabutar ka o kapitan, kabutar ka, sugutan SK. Pag 6 pa imong edad, baka pwede mo butar. Pag abot ni mo 15, butar na kag SK. Pag abot ni mo 18, maputol na putol pagka-SK. Bubutar nito, pwede mag-permitter ako kag SK. Ngayon, abot na kag 20, kag SK hapon mo. Pag abot ni mo 18, bubutar na po kag lain na po. Registered na po. Ang to na, pag wa ka marehistro, wa ka malista dito, isang pag-asa ka mo lang tao ng percent number. Nagpuyo kong biyaso, ako percent number 15A. Wa ka na rehistro dito sa kumili, wa dyan kay ngalan dito. Kung nahantik ka ang kumili, kung nahantik ka nga itong kalibutan, mas hantik dito sa langit. Ang nakanindot lang, kay ang imong ngalan, pag nituon ng kas Ginoo, pag nanganagan ng kas Ginoo, pag nagbuhat na kagmaayo para sa Ginoo, ang imong ngalan, gi-record na dito sa langit. Wow! Nga bisan unsay naa dito, bisan unsay naa sa Ginoo, pwede kang makaklaim, pwede kang makaangkon, Lord, tagaay ko ani. Lord, tagaay ko ani Ginoo. Kaya nga naman, rehistrado ka. Wala pa kayo ang Diyos. Hindi mo malipay, anak. Kaya yung malan, ang atong malan, ginikor na dito sa langit pa kayo. Yes! Bisang pag-gis kayo mong edad, basta kayo, bisang pag-nuiti kayo mong edad, basta kayo nito, kasi Ginoo, rehistrado na yung malan dito. Amen! Kung na ay i-reserve din sa kalibutan, mas high-tech na ito sa Ginoo. Pero nakanindot, paglipay ka mo, tungod kay inyong ngalan na sulat ito sa langit. Uso na itong buhaton every Sunday, na sa worship, yes Lord, lukso kita, kaya mo ngalan, ginig mo dito sa Ginoo. Amen. Yung sa worship leader, lukso! Lukso kami Ginoo, para kanimo. Bayang, ilok sa worship. Tanaw ay. So, wala ma-feel ang pagka-joy ni mo, pagkalipay ni mo sa iyong ngalan na nasulat na sulit naman. Wala. Tingnan kami, oh Diyos, ng mga anak mo. Dili kayo strong na musulti na anak sa Ginoo. Anay na kami, oh Diyos. Marag, okay lang. Anak ako ron. O, inana lang ba? Ako mga kaigsunan. Eh, pastor ako mamigo. Di mayo ako sa'yo. Ha? Kailan mo gisa na masura? Pagtalumi ako sa'yo. Anahan na sa siya. Una na break dance mo yun. Mau naiihan pa akin. Kapisa pa kung sa'yo atong buhaton din eh. Para sa kaymayaan sa Ginoo. Okay na! Kita kayo kayo na! Ako, magaling matulong. Binal pastor man sa'yo, nastoran. O medyo kailangan sa'yo, wala naman yun. Paman yun. Naman yun ko. Ay, hindi na rin sa wala. Eh, kung may akong klase sa pagsayaw, ngayon nalipay ko nga akong ngalan, isulat dito sa langit. Amen. Ikatulo, Rome believers. Asa na may pabasa na to? 1:14:2. Sa balay, sa akong amahan, adunay daghang lawak, moadto ako, aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini Ginoo, dili kontak kamo sultihan niini. Moadto ako, aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Inay mong dapat giandaman na kagapit sa Dios. Giandaman na kag-throne sa Dios. Giandaman na kagapit sa Ginoo dito sa langit. Eh, ikaw na nag-istorya ba? Ulitan mo tapat. Pero mabalo ko siya guhit mo. Kanya kaya nagtapat bang kasi mong trust, no? I love you. Lain po mo ha. Tumong. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang lawak dito. Wala yung isulti, duha, tulo, 4, 5, 6, 7. Wa sa mga 1,000 ra, wa sa mga 1 million ra. Ito sa daghan.
usan nimo na akay lawak dito. Ikaw mananalagal sa Ginoo. Ikaw man ni akaron mananalagal sa Ginoo na akay lawak dito. Ni aron imong ginikanan, imong mama, imong papa, bisan kinsa nga imong paryente para makaangkon ko silang lawak dito. Imo po silang dayon, imo po silang sultihan. May kanang langit para lang na sa mga tao matuo. Amen. Amen. Ako igsoon, excited ko kayo. Balik mo din ang Ginoo, di manugay. Nanagaling magbangi, kanang asawa, mag-away. Nananagani magsigig reklamo pagpangalaga sa Ginoo. Nananagani bright sa simbahan, ang bright na kahit siya. Sige na siya pangimantay, pastor bantayan, hapit na yung mabalik ang Ginoo. Pag dili gani ka musunod sa coach, kay coach man pastor, pili kita. So pakong ganin mo ng coach, paano yung kasiki? Wrong for all believers. Daan na ito i-prepare sa Diyos. Number 1, a send deposit for a tuition, a registered name or of the saints. Number 3, wrong for all believers. Number 4, obedience. The condition of entrance. Ang pag-obey ko no, ang pagsukot ko no, mao'y kondisyon para makasulod ta. Hello? Inay mong dapat obey. Obey before you complain. Revelation 22 verse 14. Bulahan katong naglabas sa ilang bisting aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Mga pastor, may obedience sa anak pastor. Siguro makaingon ka na asa man ni hadapit ang pag-obey, ang pagsugot, ang pagkamasinugdanon na atin haan ang paglaba. Paglabang-lambing. Abag yun. Bulahan katong naglabas sa ilang bistig. Ang atong kinabuhi mga kaigsunan, mauni bisti nga ipakita sa Ginoo nga atong dapat labahan, labaw sa tanan ang atong kasing-kasing. Usahan nili taganahan mo labah, nga naman ganahan pa tani kalibutan. Ganahan tani kalibutan, kaya kahan kayong teknik sa yawa, daghan kayong pino kayo iyang paagi, mawala ka sa plano sa Ginoo. Gamay lang kaayo nga buho, iyang buhaton kining ground para mawala jud ka sa plano sa Ginoo. Nga naman, ang imong ngalan kontra kaayo na sa yawa. Example, sumingalan nimo. Jongjong Sumaylo. Nailahan ko sa yawa, pero nakakita siya sa mga kinabuhi, pero siya kabalo sa kasing-kasing. Ang akong isulti kanunay, ang akong gibuhat kanunay, ang yawa hadlok. Ano man? Kanunay ko nag-ampo. Kanunay ko nagpasalamat sa Ginoo. Hadlok ang yawa, pero nangita siya paagi, mangita siya paagi, para makasulod siya nimo. Sa unsang paagi, akong anak, tawag na ako. At na, hindi yawa. Tubig ang matangin yun. Katulong na ka ha. Ikaupat, bantay na karon. Ang yawa, lipad kayo. Pinongoling, dili ta pwedeng mag-plastic-plastic at mga Ginoo. Dili ka magpaingon-ingon na may pagpapay di kasukanon. Dito ang yawa, makakita siya paagi, makakita siya teknik. Di ara. Dili ko musulod. Yung yawa, ang buhato niya, maglulog na siya magtuyo-tuyo. Ang nakanindot, kaya ang mga tao na naas Ginoo na ay pagsugot. Paglaba. O sa maning paglaba? Kita ba mong saninang gilabahan? Kita mong saninang gilabahan? Hello? Isa na nakita din yung gilabahan si Nina. Tanangin mong isuot ko, nabuno na dili. Tanang ba ano eh? Basig lang puno na. Dini mong isuot ron. Mau na wakay kauban. Wakay tapat. Yung ka, tingala na ka ba? Ganyan na ako. Hindi mo yung kauban. Napuno na yung isuot.
Panginoon. Paglapunon baho. Paglapunon hugaw. So diha sa lapunon, nakakaigagahan na matimauan. Hello? Oy. Pag imo siyang labahan, inigaw ka na, labi ng imong best kayo, suot na o. Kanabitaw na yung mga buslot-buslot na, ano yung mga gisip-gisip ginagawa niya, nipis na kayo, akong oran, puros ginagisip. Ang labang ihiskutan din eh, mauning pag-usap. Pag-surrender. Paghatag o panahon na tuslimo. Karoon ng panahon na atong labahan ng atong kasing-kasing. Karoon ng panahon na atong labahan ng atong kinabuhi. Gano man, mauni ang oras o gatlaw yan sa ginopaan mo. Amen. Panay laeng atlaw Domingo. Karon. Labi ang iyong kinabuhi.